Ang hepe sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lakbayan sa Lapu-Lapu nanginaot nga makahimuon tawag localized gale warning ang Pag-asa Visayas aron kalikayan ang daghang mga pasaherong mas stranded. Apan ang Pag-asa Visayas mitataw nga magkinahanglan sila og daw Ginoo nga kahimanan nga makatagna sa paghapak sa dagkong baon sudod lang sa usa ka oras. Ano ang report? Sa workshop sa impact-based forecast and warning device sa miaging simana misugot si Jill Banyasya sa kadakuan sa Pag-asa nga himong localize ang forecast sa gale warning. Nagtuo ang opisyal nga kung matag na lang sa Pag-asa ang mga dagkong baod sa tukmang oras, posibleng katugutan pa ang mga biyahe bisan padung lang sa isla sa Ulango. Apan imposible kini matud ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Doon na magpanahon, base sa experience nato, kusog kayong hangin makadlawon, pag alas 7, mo hinay-hinay na. So doon ay window ba? Nandiin ang mga tao makalabang. Kung siya yung intensity, kano siya nihinay, so dili sigurado nga makainunta nga buntag, may particular ang mas kusog ang hangin. Walay trend, walay pattern. Iyang gipasabot nga susama karong panahon na kamay low pressure area ug may umaabot nga bagyo. Haya napiktado na usab ang mga langyaw nga mobisita sa Ulango. Sama kini sa nitabo sa miaging buwan nga pipila ka adlaw gipugnan ang mga biyahe sa barko tungod sa gale warning. Hinuon tuna sa Pag-asa Visayas ang sugyot ni Banyasya nga magbutang og winsak nga makit-an sa mga stranded nga pasahero nga musukod sa gikusgon sa paksahangin o sa kadagkuunya sa mga baon. Sa ekonomiya o sa turismo sa labi na din sa Central Philippines nga diin na adin ni na-comprise o mga islands. So, we're connected by boats. Ang behavior sa o interpretation ang behavior sa windsap para maintindihan sa mga tao nga na-stranded or mga biyahe pa. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.